day. Naunsa man ni tawon ka, uy. Bago pa gani ka naabot mula ka, nasad ka? Oh, kaya ako interview. Ha? Nangapay kaglain? Nga naman, mo resign na kasi mo trabaho karon? Dili, uy. Silent akong gipangita ba? Hala, no? Naunsa gud in tawon ka. Samot nga wa na kay pahuway, ana. Ay, bahala na. Basta ang importante nga makahatag ko kung sige kinahanglan sa akong pamilya. O, happy na sabi mo graduate ako manghod. Maong doble kayod giduron. Pangaon na mo! Lagi kong panapalit o mainom eh. Usan, hindi nga miss mga patara. Tanawon sana ko pa ha kung napapa ko'y sobra. Kay nagbayad pa ba ako ng food package nga itong gikaon ron. Unya, ang para tuition pa unya ni Dodong para college niya. Paitak, pintahan ba na ito? Nagamay na ng kanit. Kantidara, idawap, gini mo. Sige pa. Kuhaan na lang sana akong para tuition ni Dodong. Muli na. Hatag-hatag, tinikita kang istorya. Bebe. Kwarta na yun, kapalit ako. Unya, igo na ka mo hilak diha. Masige lang ko mo pagawas akong gibati, day. Huwag na kayo kong dughan ko. Sulti hiligi sila sa imong gibati. Sa imong mga hinanakit. Dili ka ilo umra na nimo tanan, uy. Masakit kali ka sa singkasing anak na. Dili ko makahimo, anak, day. Ibisagod sa paisulti na ako nila. Wa naman na nila. Dili man lang ganina sila maka-appreciate sa akong gibuhat. Huwag ko yung naduog na pasalamat bisag kausa. Renia. Pero, biligyapon ko mo ang nagpaningkamot. Mga na kay oras na ko, kay puro na nagkatrabaho. Love, samta lang sagot ko. Nahibaw biya ka sa akong obligasyon. Sa imong pamilya? Sa imong pamilya, nga way pakialam nimo. May pag, imo na lang ihatag na ko imong kwarta. Aron kong pangayuan kasi mong papa. Di gyud ka makahatag. Ayaw ka bala ka. Ako rin bahala, ani. Nagkinahanglan lang ko siya magsuporta. Niya, magsige na lang kung suportahan nimo, ha? Niya ako. Unsa raman ko ani? Sa tinuod lang mo. Gikapin na gikog sabot nimo. Undangon tani ay. Alvin, ayaw, please. Maluoy ka, yun nabuhatan ako. Mamawi ko ni mo, promise. Naunsa gud in taon ka. Ayaw pa kiluoyan ang tawhan na, uy. Day, Mayo na lang gani kay wa ka mosugot. Nga ihatag ni Alvin ang imong kwarta. Isod na. Isuyo pa unya na niya. Day, sobra naman sa naimgi pandol kay bahin niya. Titinungod bitaw. Prangkahan ng kiti kami, ha? Luoy na gani kay kasi mong pamilya, samutan pagid anang uyab nimong himabay na, palahubog og adik pagyud. Pero mahal na ako. Unya mahal ka. Hatagin sa dito ang importansya imong kagalingon, uy. Reyna, ibaw ko nga wagid ka makauyon sa akong uyab. Sukad pa sa sinugdanan. Pero ako'y mahimuan na. Dili na ako pwedeng buwagan ng akong uyab. Tungod lang kay wa ka makauyon niya. Bahalag mag-away ta. Mia, Recorded by X Thunder Gaming. nak. Uwa na kay kwarta diha. Gutuman na baya na ako, uy. Ha? Ang gibilin day nako para palit og pagkaon ma. Nahurot na? Naadi ay. Huwag may giingon si Papa ni mo. Ay, basin og nakainom na sadto. Kadaadlaw naman na nas papa mag-inom, uy. Ha? Kinalo. Ano na? Sabay labot ibanan. Kinalo, ino. Pa, hain mo din ang kwarta para palit og pagkaon. Ano wala may sudaan din Eh, ako gibangka sa kong mga amigo eh. Kay birthday, usa na ko kamigo mo. Giinom eh. Nausa naman in taon ka pa, uy. Ikupot. Kumato na. Ay, kumot eh. Sabasag yun akong bukton pa. Kumuto ko yung sabot. Reklamo ka, ha? Amahan ko ni mo. Og bisan og ikaw pa mo'y nagpakaon na mo karon. Bayad na ni mo sa mong pagpadako ni mo. Sumur ka! Oh, pa.
Abo ang nang amahan ni mo. Alvin! At doon kumakana siya. Alvin, ayaw na lang. Tanawagon sa iyang buhat ni mo, ha? Nabunog ay mo bukton. Di nila ka, mulakaw ko. At tubangon ko ng amahan ni mo. Ha? No, ko, Alvin! Sakto na! Gusto na! Di na na ko iuli si Mia din sa inyo, ha? Sa? Gano, ha? Kinsa mga para musulti na ko, ha? Amahan ko niya! Kaya tala. Adto na puyo ba na ko? Ha? Salamat kinauli lagi ko. Ay, kasakit sa kulawas nga daghan kay trabaho uno eh. Kaya, tagbaw ka? Ha? Tagbaw sa unsa? Sa imong pagkikuban sa imong kabit, ha? Unsay ka ba? Kahimo pa ka sa pagpangabit nga nag-ipo naman ta, ha? Alvin, sakitan ko! Sakpan talang yun mo sa akto. Patyon tamong duha! Alvin! Hindi na nila mahimo. Terminal akong nagmala ni Alvin. Lami na kayong Elias. Pero nahibaw ko dili magdadawatan sa kong papa. Hukot na kayo kong dugan. Gawa ko kabaga sa iyo kong buhaton. Serena, ako siyang tawagan. Gusto ko makiksulti niya. Mia? Nagilakiki ka? Rina, sakto ka. Mas mayo pag-ipatuo ko ni mo. Ginagmalan ko ni Alvin. Unsa? Ikaw po yung gusto kong kinabuhi. Gusto na ko mapahawayan ng tanan. Kapoy na kayo. Mia paminaw. Ayaw pa daan ang problema, ha? Naara ko permi. Asa man karon, ha? Hello? Hello, Mia? Mia! Dili na gid ako makontak si Mia. Sumakay na siyang una-una. Nabalaka na gid ko na. Atoon ako sa ila. Mia! Adag! Mia! Noon sa mga doon ang papa ni Mia. Ate! Ate Rina! Oh, Dong! Oh, si Rita Bo! Wala si Ate Mia. Nagikog siya. Unsa? Kinuo ko! All your time waiting for that second chance. There's always some reason. Wagit ko magahom nga mao to gidangatan sa akong best friend. Grabe ang depresyon nga iyang gibati. Hinungdan, nagikutlo niya iyang kinabuhi. Sa mga naminaw karon, huna-huna nga kitang tanan na problema. Og dili paghikog mo isulbad ana. Pangita og gastorya o pakigistorya pod sa Ginoo. Aron malamdagan ang imong panghuna-huna. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higala ang suwat tampo ni Reyna nga taga Yati, Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayong kapangayo, awit nga nagalahan, Angels. In the eye, Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kakapit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon,
Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. with